Kabat sa kapin 4 milyon pesos ang kantidad sa gituhuang shabu nga nakaplagan sa usa ka mananagat kilid sa baybayon sa Barangay Dako, General Luna, Siargao Island, Surigao del Norte. Base sa report, alas 4 sa hapon samtang pauli kini gikan sa iyang pagpanagat, iyang nakit-an ang usa ka yellow cellophane wrapper nga adunay marka sa isda nga kuy. Tungod sa pagduda nga posibleng adunay sulod nga illegal nga substansya, iyang gisiguro ang maong pakite og daling report sa barangay captain. Alas 5:52 sa hapon, formal nga gitunol sa barangay captain og sa mangingisda ang nakuhang pakite ngadto sa kapulisan sa General Luna. Sumala sa Surigao del Norte Police Provincial Office, kapin 600 grams ang nakuha sa kapulisan sa General Luna Municipal Police Station niadto milabay nga adlaw. Gipasalamatan ni Provincial Director Police Colonel Warren E. Dablo ang barangay captain sa Barangay Dako og ang 39 anyos nga mangingisda nga ilang na-report sa samang otoridad ang ilang nakaplagan nga droga daplin sa baybayon. Nagpadayon karon ang investigasyon sa kapulisan aron masuta kung asa gikan among droga o kinsa ang posibleng tag-iya or konektado niini. Samtang nagpasidaan usab ang mga otoridad sa publiko nga magpabiling alerto og dayong i-report ang susamang panghitabo isip kabahin sa pagpalig-on sa kampanya batok illegal nga droga. Mga katropa, para sa instant nga energy, pagtumar og Premium D3 alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Lemuel Pagalaran Ukay, X7 News.